Presidente Rodrigo Duterte Motambong sa ipahigayong closing ceremonies sa Kadaugan sa Mactan karong April 27. Siloan meron din na doon ay live report. May. Yes, Lan. Actually, duha ka mga kalihukan ang tambungan ni Presidente Rodrigo Duterte karong Abril 27 dinhi sa Subo. Gawas sa closing ceremony sa Kadaugan sa Mactan, mutambong usab siya sa pag-abli sa Cebu-Cordova Link Expressway kon si Selex. Nag-ocular inspection na kaganihang buntag ang kadagkuan sa Presidential Security Group, uban ang kadagkuan usab sa Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission sa Liberty Shrine sa Mactan. Diin ipahigayon ang closing ceremonies sa ika-501 katuig nga kadaugan sa Mactan. Gikonpermar ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga ning higayuna personal na nga mohatag og mensahe ang presidente ug dili na ipaagi sa video message. Base sa Zoom meeting kahapon, confirm siya na he'll be joining us on the celebration of the closing of the 500 years of the victory at Mactan. Hapon, nakapahigayon na usab og coordination meeting ang taga-Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission ug ang PSG. Ug kay anaa man ang presidente, mas higpit ang seguridad nga ipatuman, palibot sa venue ug himuong rekisito ang negative RT-PCR test result tulo ka adlaw sa dili pa ang kalihukan ug ang pagpaubo sa antigen test sa adlaw mismo sa kalihukan sa mga guest nga posibleng makapaduol sa presidente. Hinuon, kay anaa naman sa Alert Level 1 ang dakbayan, gawa sa live streaming, may tugutan na usab nga live audience. So, expected na mapuno-puno ginato ang area, no? We will limit on the capacity on the area. So, dako possibility na musugwak ang tao, so ang itaan na nato paagi siguro. Gikonpermar usab sa OIC sa Tourism Office John Christopher Raffles nga ang tanang kalihukan gikan sa flag racing, military parade, reenactment ug cultural show sa hapon na ipahigayon. Sa maong adlaw usab, subhan ang tukuron nga museum. We are still looking at the time kung posible mag-flag racing or mukanta na lang og Philippine National Anthem kay since hapon man siya i-held, mas prefer man nila sa presidential team nga buntag ang flag racing. Lan sa pagkakaroon, very fluid pa ang schedule sa presidente ni anang adlaw. Wala pa matino ang insaktong oras nga siya maabot og kun unsa nga kalihukan ang una niyang tambungan. Lan? Daghang salamat, Loan May Rondina.